Kapulisan sa Cagayan de Oro niisa sa Red Alert human nigawas ang mga report nga adunay mga grupo nga nagplanong magdala og gubot sa umaabot nga higala ay fiesta sa Dakbayan karong Biyernes. Sigon ni Police Chief Superintendent Faro Antonio Olaguera sa Cagayan de Oro City Police Office nga adunay hulga sa terorismo sa Dakbayan, partikular na sa ilang area. Dugang ni Olaguera nga gi-validate pa ang mga report apan gideklarar dayon ang Red Alert tungod kay ang fiesta dako nga kalihukan sa Dakbayan. Nunot sa Red Alert Declaration, dubliho na ang mga checkpoints sa Dakbayan sa dili pa moabot ang adlong Biyernes ug ikanselar sab ang mga leave sa kapulisan. Mato di Olaguera nga naila na nila ang grupo nga nagplanong manggubot apan dili pa nila kini panganlan. Ang publiko giabisuhan sab nga mokooperar sa kapulisan ug mamahimong magbinantayon sa ilang palibot hilabi na sa mga kalihukan sama sa prosesyon. Apan bisan pa man adunay hulga, si Olaguera ni pasalig nga walay angay ikabalaka ang mga taga Cagayan de Oro tungod kay naka-maximum alert level ang kapulisan sa Dakbayan.